sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usang kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Emily, 25 anyos, minyo. Tagualang ninyo ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa hubag nga mitubo sa buko-buko sa akong bana. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Dong, wala naman tayo kahoy para sugnod, uy. Palihog na lang unya kung bughaw kahoy, ha? Sige day, sakto ra pod. Kay nangahoy man ko gahapon. Ako tong bughaon. May hinoon, dong. Ari lang unya ibutang sa abuhan, ha? Sige day. Wa ba na'y trabaho imong bana, Emily? Nagbugha mo kung nagkahoy sluyo. Ang, wa sila'y trabaho ron, ma, kay day off man niya ron. Mao ba di ay? Buotan sad gyud hinuon ang imong nabana, nakna. Tan-aw gyud nako niya murag laayan siya nga way buhaton dinhis bay. Kung dili mang limpyo, mang laba. Og wa pa gyud bisyo. Swerte kay ka sa imong nabana, nak. Di kaluyan po kus Ginoo, ma. Dili sama sa imong maguwang babay. Tuay bana, susambot na lang. Dili magpuyo sa bay kay magsigig kuyog sa imong mga barkada. Mao lagi, ma, uy. Naluoy pud ba akong ate? Ay, atuon sa tunang kong kumbaan na, ma, uy. Ting panuod to naman di ay. Dong, gusto na lang pagpamugha ni mo di kahoy, uy. Gani harbi ka na, sige hukas diha. Tingalig panuhuton niya ka. Sige na, biyain na lang usan na diha kay manuod to na ta. Sige day. Ako sa ning asahon ng mga kahoy ha, kay ako na ibalhin sa ilawom sa abuhan. Nansa ka? Kakatul eh. Ha? Naman di rumigas day. Be, itong tanawan, be. Naaba, hay. Hala. Dong? Nagduko malagi na imong buko-bukos pagkahot ni mo. Mauding medyo hapdo sa masakit eh. Be. Hala. Mura manigbugas ang nias imong likod, dong. Ug natandog ni sa diyang imong kikaut maong nagdugo. Emily, anak. Kabantay ka sa buko-buko si mong bana. Di ba ka tumanang iyang gikaot nga nagtuumog bugas? May anam-anam lang lagi nagdako. Igo sa murag kumo ng gidakon anak. Bitaw pa, uy. Naguol gid ko anang hubag siyang buko-buko ay.
Nagtuo kong mawara to sa dihang ako ning gibutang og ointment. Uy. Uy. Unsa maghato nga ointment ang imong gibutang, oy. Tingali ba ya hinuunog infected ang iyang hubag tungod niya lang ointment na? Aha? Recorded by X Thunder Gaming. Nagolgay ko sa kahimtang sa kumbana, ning sakit ngayang gihambing. Mianam-anam og dako ang hubag nga mitubo siya mukubuko. Maglisod na siya og higda nga maghayang ug kanunay na lang magtakilid. Hinungdan nga dugay na siyang makatog matagabii. Amo siyang gisuwayan og da sa doktor aron pagsuta kung unsa kining sakita. Unya? Unsa din ning hubag nga mitubo sa likod sa kumbana, Dok? Mrs., base sa result sa biopsy, cancerous kid siya nga klase subag. O kinahanglan gini siyang kuhaon, Mrs., aron di mo katap ang cancer siya lawas. Dok? Day, labi na nga, wala ko'y trabaho. Tungod ini nga akong hubag. Ay kabala ka, Dong. Mangita ko tapang sa mga ahensyas gobyerno. Aron maayo ka ng imong hubag. Naamang po ko'y mga kaila nga mahimo na kong kahawaman. Pero, dako na kayo tag-utang, day. Dili na ko iksapayan bisan unsa pagkadako sa atong utang, Dong. Ang importante nga mamaayo ka. Day, Emily. Hinay ha. Bago para ba kang gipirahan? Salamat, day, ha. Naso na noon ka tungod na ako. Ayaw ka balaka. Mamawi ko nimo kung makatrabaho na ko pagbalik pohon. Ay, good pag huna-huna, anak ko. Ang imong buhato ron, no. Mapahuay lang una ka. Kay bahubay ka na ako, day. Ngalaayan gud ko, basta wa ko'y buhaton. Ay nalang pagsupak na ako, good. Patuon na lang. Yes, madam. Day, trabaho na ko, ha? May na lang ni Day, kay makawin na ko nimo, labi na sa imong pagatiman nako. O sa mga panahon nga, ikaw ragod ang nanarbaho. Ay, sus. Mga usa na ba katuig, Day, nga wa kong katrabaho. Sige, Day. Ayos ako, ha? Oy, tanpa, oy. Ang imong baon, nasod na si imong bag. Ang imong ilisan, imong labakara. Nasuot na nako tanan, madam. Mas pagtuloy mo na ako, tiguang, nadaling makalimot. Sige na, oy, pag-amping. May kayo man nakagkaliko. Ali na, dunganin akong pamahaw dirili. Day, tanawa sa lagot. Murag, naanapod lagi hubag sa akong likod, dapit sa operasyon. Ha? Hain ba? Halidong. Parihas man niya itong hubag ni mo sa una, nga nagsugod nga murag bukas. Day, Mibalik sa trabaho nga kumbana, human sa pila ka buwan nga treatment sa iyang hubag nga gioperahan. Di pa kuha manggod sa doktor ang hubag, kay cancerous kini. Kay kung dili kini kuhaon, tingalit mo katap ang cancer sa bang parte sa iyang lawas. Pero human sa pagkaayo sa iyang operasyon, naanap po'y laing hubag nga mitubo sa iyang luyo, nga sama gyud og porma sa iyang hubag sa una sa wa pa kini mo dako. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Udang pangutana, natandog ang gamayng hubag sa kumbana sa iyahang buko-buko sa pagkaut niya ug nagdugo kini. Mao ba ni hinungdan sa pagdako sa hubag kay na-infected ni? Pero kung wa pa to niya matandugi, mawara ba tong iya ha? O mudako ra gihapon ang hubag? Ikatuhang pangutana, nakanseros na ang hubag sa likod sa kumbana, maong gipaoperahan ni. Kung nadali pa to nako og sa doktor nga kumbana, may posibilidad pa nga dili makanseros ang iyang hubag? Ikatulong pangutana, migamit ra ba kog ointment sa kumbana
Sa pamasin nga mamaayo kini. Usa ba to sa hinungdan kun nganong na-infected ang iyang hubag? Ikaupat o katapusang pangutana. Naoperahan ng akong bana sa iyang hubag, pero dangtan og pila ka buwan gikan sa pagkaayo, may lain na pong hubag nga mitubo nga mura og bugas tupad sa gioperahan. May posibilidad ba nga naapay cancer nga nahibilin bisan og gikuha na ang unang hubag? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Emily. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Legal nga mga problema ato ni Eileen Batan ang mutambag niya. Ang ato magtatampo karong adlaw si Emily, 25 years old, married. Wala man niya gibutang ng address. May tuod siya ang bana nga sakit kuno ang likod ba to? Ang atong makutlo nga pagtuluran karong adlaw, it is okay to be weak. Poker na magluya to eh. It does not mean nga failure ng uluntan ng kinabuhi natural na ng maluyatan ay mga times nga medyo ka sa kondisyon. So kung luya, angay pahulay, inom og whatever nga makapalagsik nimo, ayaw lang pagsyabu. Okay, may address ning si Emily, no? May tungod siyang bana. Batit pag kada sa drama, murag na problema siyang likod, no? So, ako lang ning i-greet ning na akong tubangan diri, mga taga Puok, Talisay from Batson, Pardillo, no? Sa mayong pagpaminaw ni Tammy Tabers Pardillo, Muna Bukog, Virgie Bokog, Marson Tabay, G-Bops, Kyle Abapo, RB Largo, J. Bob Pagnanawon, Buyaks Pagnanawon, gikan ni Batson Padillo, mga taga San Fernando, no? Mga taga Kapangian, South Poblacion, San Fernando, from Julie Pilarion. Regards to the Canoy family, no? Daghang taga-kailang mga Canoy family dito sa San Fernando. Regards to Ma'am Juliet, Hipolito, Crismar Dinyo, ug Ninya Marie Abastas, no? Ako ilaing kailang Juliet de San Fernando, Juliet de la Piña. Regards mo da San Fernando ug mga taga Carcar City, no? Mga militante family ug mga embalsado family, Anali, si Angdina, Rinaldo ug Marina. Servano family dia sa Lupa, no? Ayong pagpaminaw ug si Eric ug si Lorna Manugas, San Fernando, Cebu. Maoro po kung na kining uban sunod na naman po. Kay going back to the sender, si Emily, punto medical ang problema ni Emily. May tungkis problema siyang bana nga naisakit ang luyo. So unang pangutana ni Emily, inaot nagminaw sa karong iyang bana. Natandog ang gamayng hubag sa akong bana sa iyang likod sa pagkaot niya og nagdugo kini. Mauban ni hinungdan sa pagdako sa hubag kay na-infected na kini. Pero kung wala pato niya matandog, nawala ra ba tong iyang o maugyod iyang hubag ko no, maugyoy gihapon to o ang dangatan nga mudako gihapon ang hubag. Magdepende magyud na siya Emily sa unsa may kagaw nga diha, no? Kay daghan ba yung mga klaseng mga kagaw nga mo sit-in once na ay butoy-butoy o na gamayng hubag diha, naging uban nga pakan ulmigas, pulbida mudako later on, no? So, mukaingon ko nga, kung na mga pangitabuan ni sa sunod, ayaw na lang po ipisil diha, o binag nanay-nana, no? Duol da sa health center, da sa inyo, no? Asa ka nagpuyo, para matagaan o mahunaran ba, antiseptic solution. Sa may mga antiseptic solution available sa itong mga health centers, natin mga hydrogen peroxide, betadine, sa una mertayulit, abot na pa ba mertayulit karon, hapdos sa bandang mertayulit, no? Or bisag ordinary alcohol with kanang mga soup,
no? Makuha-kuhaan ang kagaw nga naa diha, no? Kay once ka ma-infected, lisod na. Kinahanglan ka nag-antibiotic para nga dili siya mudako. So, matandog man siya og dili, posible gyud siya mudako kung daghan ng kagaw nga naa diha sa mao nga infected area. Sunod nga pangutana, nakansiros na ang hubag sa likod sa akong bana. Maong gipaoperahan kini. Kung nadali pa to nako og dala sa doktor ang akong bana, may posibilidad ba nga dili makansiros ang iyang hubag? Yeah, kining cancer nga lesion in wherever part in the body, magsugod man ni pagka benign, meaning non-cancerous, no? So once madugay-dugay na unya walay inon ta intervention, medical intervention, mo na nga posible nga mahug into cancer or malignant cells, no? Kini pong cancer, magdepende po na siya sa iyang lokasyon. Na may in situ, meaning diha ra gyud siya local nga area, na po'y mga posibilidad nga mumetastasize ni siya. Ang term ang ginagamit ani sa medical nga pagkasultis, metastasize, meaning mulamay na sa laing parte sa lawas sa tao. Kini mang cancer cells nga makalamay na sa uban nga mga parte sa lawas sa tao, maglisod naming mga doktor mo kuan ani kay mo tambal ani kay multi organ involvement naman, no? So as much as possible, the earlier the intervention, mas maayo kay localize pa. Kung angay nga ioperahan, makuha to siyang cancer cells, kung di man gani mahurot, magmay-gamayan, madarating alig chemotherapy o radiation therapy, so mao na ang mga hinungdan, no? Or mga rason nga nung the sooner the better nga maatiman ang mga problema. Ikatulong pangutana, may gamit ra ba ko og ointment sa akong bana sa pamasin nga maayo kini? Usa ba tong hinungdan kung nganong na-infected na iyang ubag? Depende kung ang imong kamot pagbutang sa ointment dili wa ka manghunaw, dili limpyado, posible nga naka-introduce ka og germs dito. Makaingon bitaw ko nga mas maayo og ato na hunan ng sama dili may mo kanang gunit ang mga gauze or cotton balls ba diha na forceps niya mga nurses diha, midwives ug labi na doktor gitrain na sila how to handle mga infection ngayon ani nga dili ingnon ta mulamay. So why do not know unsa tong ointment imong gibutang ngayon ana mo gud atong kinaiya sa balay nga naay mga sakit-sakit butang nga Vicks ointment butang nga dayon kanang mga painkiller, no? Pag ganito, ako lang may hinay mga efficacy, mga unsa pa man diha nga hopefully makahupay-hupay sa sakit. Pero kung hugaw ang imong kamot or ang imong cotton balls gigamit dili sterilize or limpyo, posible nga maka-introduce ka og kagaw dang dapita. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, naoperahan na ang akong bana sa iyang hubag, pero daghan og pila pero dangtan pa og pila ka buwan gikapag kaayo, may na sang hubag mura og bugas upag operahan. May posibilidad ba nga naapay cancer nga naibilin bisan og ikuha na ang unang hubag? That is possible. So the best way to know that, yung pangutana is ipabiopsy ang kanang bagong hubag. Okay. Through biopsy, may balaan man sa attending doctor kung cancerous ba siya or benign ba. May address po ni siya, no? May address. So, sorry. Kung nara ka sa Cebu, ipa-biopsy siya. Di man na siya mahal kayo ang biopsy. No? Naanay sa mga laboratory, na mga privado o sa government ng mga laboratory, masuta kung cancerous ba ang hubag sa imong bana, no? O mao gini, maka-cause na siya back pain, topical ointments pwede ra. Problema lang lagi pod koy di pa kakibalo kung unsa nga klaseng ointment imong ibutang makaalibyo sa sakit, no? So biopsy is the answer sa imong pangutanang ikaupat. Alright, nakasabot ka sa kong speaker ni mo Emily o ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa mong programa ni Atty. Eileen Bathan. Daghan tayo suking tigpaminaw. Taas kaya tag-rating din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman.
Daghang salamat o maayong